ngano mang nagsige man kog nagsige man tag sangyaw sa pulong sa Ginoo, ngano mga sige man tag istorya o pag-encourage sa mga tao magikinahanglan nga moanhas ang mobalik sa Ginoo o mutuo sa Ginoo tungod kay kana igsuon sugo na sa Dios. Ikinahanglan mga igsuon nga atong isangyaw ang pulong sa Ginoo kay kita nga nahibalo, kita ang musangyaw dito sa wala makahibalo. Ato nang isangyaw dito ang pulong sa Ginoo, ang tinuod nga pulong sa Ginoo, dili nang bakaka kanang walay halong kanang imong dugangan ang pulong sa Ginoo, ayaw. Kung imo pong kuhaan, kinahanglan nga nakasubay ka igsuon diha sa Biblia. Kaya mao mo gani atong sulundon. Tungod kay kana gikinahanglan nato na igsuon nga ato nang isangyaw dito sa mga katawhan. Kay ang Ezekiel nagsulti diha nga kung ang tao kuno malaglag tapos muadto ang tao nga makasasala mamatay, muadto gid siya sa impierno. Ang mahitabo kung ikaw imo na siyang parente, igsuon o imong higala tapos namatay siya nga wala nimo siya masulti sa pulong sa Ginoo, mahimo nga ang iyang dugo panilingon diha sa imong mga kamot. So delikado igsuon, ayaw og siguro ang imong kaugalingon nga basag di sila o pasagdan nimo sila nga mga laglag sila nga wala sila kabalo kung say tinuod nga isulti sa Dios o pulong sa Ginoo, kamatuoran sa kaluwasan. Mahimo mga igsuon ko nga ikaw panilingon gyapon ka sa Ginoo sa imong mga kamot. Ang pagsangyaw igsuon dili lang kay sa mga pastor, dili lang pod sa unsa may imong sitwasyon o ranking sa buhay. Ang tanan mga igsuon ko, mapastor man ka, dato man ka, membro, ordinaryong membro ra ka o bisag unsa ka nga pagkatao, gikinahanglan nimo igsuon nga mohimo ka sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Aron nga ang uban nga wala pa makahibalo sa tinuod nga kamatuoran, sakto nga kaluwasan, ilang mahibal-an ug ilang ilang maigsuon ko nga mahimo nga mahibal-an nila na o sila na bahala na nila kung mosunod sila o di, ang Ginoo nay bahala sa ilang kinabuhi. At least nakatanom kag pulong sa ilang kasing-kasing. Hinaot ang tanan nga atong masabtan ng tanan. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan.